kaninyong tanan. Ingna pog bay muntag inyong tapadiha no i kwan lamang kanang smile lamang muna pasag dili makita inyo hang mga nawong. So nindot kaayo ato ang pangapagbasa karon. Sa atong kinabuhi makapangutana ta unsa man ang imong gitagaag importansya karon. Ang uban siguro muingon nga ang trabaho, ang uban usab ingon nga ang pamilya, ang uban ang relasyon, ang uban ang panlawas no? Or ang health. Og daghan pa no nga mga rason no nganong moingon ta nga atong gi-value ang ato ang kinabuhi. Sa atong pagpili niini, nag-agad kita og unsa usab ang ato ang gikinahanglan diha sa atong kinabuhi. Mauna karon sa ato ang pagbasa, gitudloan kita sa atong Ginoong Kristo ug unsaon pagpili ug unsa ang pinakaimportante diha sa gingharian sa Dios. Sa unang pagbasa, si Hari Solomon nangayo og kaalam. Apan kining kaalam nga iyang gipangayo dili basta-basta lang mga kaalam, but it is an understanding of heart, wisdom, no? Nga aron siya makaalagad og unsa ang pagbuot sa Dios sa iyang kinabuhi isip hari. No? Normally, og hari mangayo og unsa ang mas maayo para sa iyang kaugalingon, mangayo og unsa ang beneficial para sa iyahang sakop. Apan si Hari Solomon naka-realize nga ang iyahang gialagaran mao ang katawhan sa Dios. Mauna siya nga nangayo siya og understanding of heart, no? Nga siya makaalagad diha sa katawhan sa Dios. Mao kini ang nag-aghat kaniya ngano siya nialagad no ngadto sa katawhan. Og kini iyang mabuhat tungod kay mao man kini ang gusto sa Ginoo nga iyahang gipabuhat. So klaro kaayo og unsa ang iyang gipangayo, no? Klaro kaayo og unsa iyang gipili diha sa iyahang kinabuhi. Sa ikaduhang pagbasa, kini mao ang produkto sa kaalam diha sa kasinatian ni San Pablo. Nakahibalo kita nga si San Pablo usa ka makasasala, persecutor of the church, no? Karon siya nakaangkon siya nining maong kaalam tungod kay siya usab, no? Diha sa iyang kaugalingon kahibalo siya og kinsa siya, no? Bisan siya usa ka persecutor diha sa ato ang Ginoong Kristo. And God knows nga namahimo siyang iyang anak, no? Mao gani nga siya gibayaw, no? Nga siya na nahimo ng dako diha sa ato ang simbahan. Kini usab ang gingharian sa Ginoo dili layo diha kaniya. Mao gani nga nahimo siyang santos bisan siya makasasala. Og daghan pa, no? Og ato ang sotaon diha sa ato ang history sa simbahan, daghan gani nga mga makasasala, no? Nga ang ilang kinabuhi dili perpekto apan nahimo silang santos. Because diha sa ilahang kinabuhi, no? Nakita sa Ginoo og unsa ang sulod sa kasing-kasing. And then diha karon sa ato ang ebanghelyo, kini naghatag kanato og pagtagad especially diha sa pag-focus nato niining maong parable. Ang gihatag kanato tulo ka parables diri. Apan let me focus diha sa duha lamang. Ang una, kining ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong, no? Diha sa usa ka uma. Kining tawo wala niya gipangita apan siya nakakaplag og bahandi. Og sa iyang pagkakaplag, kung sa iyang gihimo, iya pag yon gilubong, no, ang maong bahandi. And then after that, iyahang gibaligya ang iyang ubang katigayunan aron paliton ang maong uma. So para kaninyo, og inyong hunahunaon, no, maayo ba ni iyang gihimo? Naghatag ba ni pag-hustisya, no, sa iyang kaugalingon og kanto sa uban? Kini usa ka kaalam nga iyahang gipili, no? Kay ngano man kining tawo nakakita og unsa ang importante nga treasure sa iyang kinabuhi, no? Pagkita niya, wala na niya kini giikyas, wala niya gibaligya ba.
gani iya pang gipalit ang maong uma. So naghatag siya hustisya no sa tag iya sa uma. O kini usa ka kaalam kay nganuman diha niya gipakita nga sa kinabuhi kining importante nga butang maoy mas importante kaysa laing mga butang sa kinabuhi. Ang ikaduha nga merchant, siya ang iyang gihimo nangita siya og pinakalindot nga perlas no, nga mutya sa kalibutan. O sa dihang iyang nakaplaga na, iyan na pong gibaligya ang uban o maoy iyang gitipigan ang pinaka-importante. Kini, usa-usab kakaalam sa pagpili o unsa ang mas importante sa kinabuhi. Karon o ato kining dadon sa ato ang kinabuhi, no, sa ato ang adlaw-adlaw ng kasinatian, makapangutana ta, unsa man, no, kini ang gitudlo sa Ebanghelyo alang kanato. Una, kitang tanan adunay responsibilidad sa pagpangayo o kaalam. Muna o maglibog ta sa kinabuhi, mangayo tag wisdom sa Ginoo o unsay atong buhaton. Pareho ni Hari Solomon, wa siya nagsalig sa iyang pagkahari nga kahibalo ko ani tanan. Wala ko nagsalig sa uban nga mga opinion or decision. Apan siya nangayo sa kaalam sa Ginoo. Mausab kini ang hagit kanato. Dili pud unta kita mamintaha og naa kita sa posisyon, no? Mayon nga ako na leader karon, ako may hari niini sa aning panimalay, ako'y magbuot. No? Sama usab kita ni Solomon nga wala tay laing gisaligan sa ato ang kalam kun dili mao ang atong Ginoong Hesukristo. Dili pud usab unta kita miingon nga magsalig sa ato ang kaugalingon nga capacity, no? Mas maayo ko kay kaninyo or mas maayo pa ni ang ako ang anak, ako ang ginikanan kaysa kanila. Apan, again, we have to remember nga og unsa ang ani akaroon nga kaalam nga gihatag sa Ginoo kanato, this is our accountability. Diha atubangan sa Ginoo. Ikaduha, sa gingharian sa Ginoo, ang tanan aduna higayon nga mahimong dako, mahimong balaan diha kaniya. Sama sa nitabo ni San Pablo, bisan siya usa ka makasasala. So dili ta mo ingon nga makasasala ang takaayo atay puruhan ani nga mahimong maayo. Remember always there is goodness inside us bisag unsa ta kadautan no nga mga tabo unsa ka makamakasasala. Og mao kana ang nakita sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. And this is also a way no nga malandos sa kaugalingon. Dili ta mag-underestimate no sa atong kaugalingon sa uban nga og unsa siya kabadlungon diha sa ato ang katilingban. Ikatulo, kini naghatag kanato og kahigayunan sa pagpili og unsa ang pinakaimportante. Nga unta kita makahibalo, mupili og unsa ang importante diha sa kinabuhi. No? Sa kinabuhi, daghan tag choices. Sa relasyon, unsa ato pilion, mo ni ang giingon sa mga kabatan-unan, mahal ko or mahal ako. Diha sa trabaho, unsa ato pilion, ang sayon or ang lisod. Diha sa ato ang panggobyerno, no, sa ato ang pagpangalagad, unsa ato pilion ang paghayahay or ang pagalagad yun. Mga choices sa kinabuhi. Apan, we have to remember, at the end of the day, unta kita makapili ang pinaka-importante sa ato ang kinabuhi. Kana walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nga unta sama usab kita nining mga nangita sa bahandi sa kalibutan nga after finding Christ diha sa tong kinabuhi makaingon ta God is enough sa ako ang kinabuhi basaad na si Kristo sa akong kinabuhi mauni ang pinakaimportante nga bahandi mauni ang tinud-anay nga pagpili no ang pagpangayog kaalam diha sa Ginoo. Amen.